Diba? Naglasa na ito doon. No? Oh, busy na. So, balik ta sa January 5. Okay? January 5, Thursday. January 5, Thursday. 2017. Okay. Sige. So, our topic for this evening is about the Holy Communion. Practical pointers for communicants. What happened? Okay. Let's YouTube. Practical pointers for communicants. Unsay buhaton sa mga tawo nga mudawat sa pinakabalaan nga gasa gihatag sa Ginoo kanato. Unsay itong buhaton pagpangandam. So, essential requirements for worthy Holy Communion. So, naadi ay mga isuon unworthy nga pagdawat, no? So, naay worthy, naapoy unworthy. So, if you want to maximize, no, para dako nga grasya ang atong madawat, dapat naadi ay kita yung mga pagpangandam. First, this is dili ini siya optional. This is really important requirement. We should be free from mortal sin. Any unconfessed mortal sin nga sigurado ka na nakay mortal sin, wala lang kagapalusot. Ay uban nga kabalo na isla mortal sin, magpalusot pagid di man siguro. But if you are really sincere nga duda ka, doubtful ka, mortal sin ba ito og dili, ang gisulti diri sa katekism, if you are doubtful, pwede kang mo mangalawad, kundi ka sure. Pero kung nagpabuang-buang lang ka, di man siguro to, no? Pero kabalo na yun ka in your heart that it is a mortal sin, kasala na ka. So, you should be free from mortal sin. Number 2, naa kay right intention. So we will discuss later unsa nang meaning anang naa kay tama or insakto nga intention sa pagdawat. O ikatulo, dapat you observe the Eucharistic fast. Ano yung pinaka nalimta na karon? Ang Eucharistic fast, no? Uban naaslod sa simbahan kaon pag biskwit, kaon pag kindi, snowbear, halls, chewing gum, no? Okay. So kung ato ning mahimo ning tulo, sigurado 100%, meaning infallibly 100% makadawat yuga sa grasyang makasantos o sa mga grasyang aktual. Okay? Unsay binisaya sa actual grace? Grasyang aktual. Gibali lang. Okay. Walay labot ana sa atong pagdawat sa Holy Eucharist, dapat ang atong external appearance mukuyog sa atong internal disposition. No? Dili pwede nang Ginoo bitaw mo sabot ang Ginoo. Ato lang nang kanunay daog-daogod ang Ginoo sa atong rason nga mosabot na ng Ginoo. Bisag magunsa ko. Uban na may mga pantalon sa balay, short lang yun. Mantiniran lang Ginoo short. Mantiniran ang Ginoo sa mga, pero muatin og dibo, plaster yun. Muatin og date, dili magmantinir og short kay ulaw ta basig unsay ikasulti. Muatubang sa interview sa trabaho, basig di ta madawat, no?
Maayuhan yun. Pero ang Ginoo, mantiniran lang. Kaya ang Ginoo kuno nakasabot lang. Kaya ang importante kuno unsay naa sa kasing-kasing. Naay ginatawag mga igsoon, lex orandi, lex credende. Unsay naa sa imong kasing-kasing, mugawas sa imuhang the way you pray. No? Kay kung imong mantiniran ng Ginoo, nagapakita na kung unsay naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Nga walay dili kayo nga na kaimportante ang Ginoo. Amen? Wala man na siya nag-ingon mga igsoon nga magpinanindot tayo tag sanina. Ang dili kinanglan nga ang imong sanina pensyap or guest or unsa pa na dang ang signature kinanglan. Bisan pag unsa ka maot sa imong sanina, basta mauna nay para sa imong mo nay makaya nimo. No? Dili kinanglan ng brand. So, kung maolang ginay makaya nimo, dawato na sa Ginoo. Pero ang problema lang kung ang atong mga sanina nga mga nindot i-reserve sa laag o ang mga mantiniran lang ang Ginoo og mga gisi o mga maot kay makasabot ng Ginoo. Pero sa mga party, sa kasal, kita nakagtao mo atin og kasal, mag-short, dili no maulaw. Pero ang Ginoo di sila maulaw. Nagsulti dire. Ang Ginoo kung nagtrabaho ka, for example, na ay kada adlaw magsimba man diha sa katedral, na ay tao diha nga mag long shorts. Mag shorts ra. Excuse na siya, nga naman. Kanang tawhana, gikan pa na siya nagtrabaho. Balikyat na siya og simba. So dili na siya makailis. Kasabot ang Ginoo na. Kanang unsay imong attire gikan nagtrabaho, modalikyat ka sa simba, okay na siya. Pero kanang naakay panahon, Domingo, ikuan, mantiniran na nimo og sandal, og shirt, og sando ang Ginoo, lahi na ng storya, no? Pero ang Ginoo bisag unsa ka, trabahante ka, moatubang ka, walay kaso. Tungod kay wala na kay panahon. Excuse. Or the poor man who must come, bisag ka na mangingisda, gikan dito sa dagat, mato na pay mga pukot, baho-baho pa na, wa ginay kaso sa Ginoo. Okay? Who come, wish, mends, and patches, but cleanliness. Ang importante sa Ginoo, cleanliness. Bisan pag-isi, kay maura magina ang naa sa imong kabinet. Neatness. Dili ko no tanan makasaninag nindot, pero ang cleanliness, kuno, og neatness, are the rich of all. Maabot sa tanan. Pilaray paligo, no? So also is decency of attire. Okay. So lahi po to ang pangandam sa sanina, lahi po to pagpili kung unsa nga sanina. Kaya naaman po mong sanina nga makita ang whole universe. No? So decency nga dili ka makadistract sa imong mga brothers in Christ. Kaya ang uban, pagtuwad, makita ng whole universe. Tapos ang uban ng mga neckline nga makita ang pusod. Nya kung tutukan, ana-ana dayon. No? So, kini nga mga sanina, dili ka musuot ani kung paano, di ba, mga interview. Naantay dress code. No? Ang uban sa mga simbahan sa Manila, nakapost gina siya sa projector before mag-mass, after mass, dress code. No? Huna-hunaon na to, nga, ang atong giatubang, dili mayor, dili presidente, dili milyonaryo, kundili hari sa tanang hari, gamhanan sa tanang gamhanan. So, kung unsay naa sa imong utok, naa sa imong pagtuo, kung unsay imong giatubang, mugawas sa imong gawi. Pero kung sa imong tanaw, kung na, simba-simba ka lang, o di kay nga anak kalawom ang imuhang pagtuo, ang imong pagtanaw sa Dios, mugawas gyud. Kana moingon sila, dili importante ang imong sinultihan, bisag unsa ka kabastos. Dili importante ang imong gawi, dili na tinuod. Because what is inside the heart comes out of the tongue. The outpouring, what comes out of the tongue comes from the outpouring of the heart. No mango can bear guava.
no? Dili mamunga ang guaba ug manggo. Dili mamunga og dautan ang muingon siya nga balaan siya. So, ingana. Okay, unsa may protocol sa pagdawat? Usapon ba? Ipatunaw lang sa baba? Tunlon diretso? Ang protocol is importante gyud nga usapon. Chew. Take this, all of you, and eat it. So, kanang sa Hebrew culture, pag sulti niya eat, pasabot na munch, crunch, usapon yun dyan. So, we must chew. Kung nangimuhang habit, dili ni mo usapon, patunawon ni mo sa imong baba, okay ra na siya. Basta ang pinaka-importante nga dili mawala, tulon. Importante gid ang pagtulon. There should be an act of eating and swallowing. Kaya nga naman, kung imo lang kuno ang patunawon lang sa imong baba, hantod na laway na lang siya nga wa kami tulon, wala nimo siya gipasulod sa imong lawas. Kaya na, if we allow the sacred host to dissolve completely in our mouth so that it no longer had the appearance of bread, then we would not receive Holy Communion. We would not receive the graces of the sacrament of the Holy Eucharist. We should be the act of receiving the Holy Eucharist consists in the act of swallowing it. You swallow. Kung ang imong style patunawon sa baba, okay ra na. Basta importante sa katapusan, itudlo nimo. Pero kung ipatunaw lang nimo dihan to nagtulo-tulo lang imong laway diha, wag ka nang tulon, hindi na siya maayo. Okay. Advice po sa in receiving the Holy Communion, dili maayo nga na kay upset stomach sa imong tan-aw mo kag kasukaon, ayaw na lang og dawat sa og Holy Communion kay naay possibility basig mosuka ka maapil ang Holy Eucharist. That is very precious nga didto lang sa bawal paingon. Kung sa imong tan-aw dili nimo kaya, ayaw pugsa, makasabot ang Ginoo. Mas maayo pa nang dili ka mo dawat kumpara sa maadto lang siya sa inidoro. Okay? Na kay digestive disturbance. Mao po na ang rason mga igsoon nga nata Eucharistic fast. Isa po na sa rason para dili ma-upset ang imong stomach, no? Okay. Now, kung di gid nalikayan ang tao nakasuka dito sa salog, ang pinakamaayo buhaton kuha og puti or dili man kinahanglan puti gyud, linen cloth, limpyo, tabunan. Tabunan siya sa salog ug puniton. Apil ang laway o unsa mga nadiha. Okay? Ihatag sa pare, ang pare mo dispose. Now, kung wala ang pare or ang pare busy, nakalagaw na, ang pinakamaayo is apil ang tela nga naputos ang sacred host, sunugon. Dili pwede ilabay sa basurahan or dili pwede labhan. Sunugon. Okay? If the priest is not available or it is doubtful whether the appearance of bread still remain in the stomach, the cloth should be burned. Okay, kapila man ta mga lawat sa isa kaadlaw. How often should I receive? Kaduha, katulo, kaupat. Kay ako nag-serve, ngayon siya, mali minister man ko, so kada serve mga lawat ko. So, ang pinaka-advice gyud unta is only once. We may receive Holy Communion once every day. Or kung di gid malikayan, kaya nag-serve ka, even the second time, but only within the Eucharistic celebration. Dili ka pwedeng ikaduhan ni mga pangalawat na kasagawa sa misa. Dapat sasulod ka sa misa. Pero kung mas mahimo, unta, mas nindot, kausa lang. Dili na ingon nga, ang uban, simba dere pag buntag uban kusog kay mo simba buntag udto hapon, tapos kada simba nila malawat sila, abi nila mas daghan ang ilang grasya madawat. No, usa lang gituyo na nga guideline nga usa lang para dili mabarat, dili maordinaryo, di mauran ang Holy Eucharist. Dili na sa ingon sa pagdaghan-daghan ang power. Only one sanctifying grace ay imong ma-receive. Pwede ra, pwede ra. So, yan na. Up to the second time.
pwede up to a second time. Pero kung mahimo, kung wala ra may mga special occasion o sa diha, kausa lang, mas maayo. If we are in the danger of death, musulong ka sa gira, unsa ba, naaba kay sakit, danger of death, ikaduha, nga receive, bisag kapila na ka ikatulo ba, sa imong tanaw, murag, delikado ka mamatay, mo receive ka sa Holy Communion, excuse gyapon. Pwede. Okay. Tanang Katoliko is required to receive Holy Communion at least whatever reason, takabalo sa inyong rason. Nag-abroad mo, unsa ba diha, at least once a year dapat. Dapat kung tibuok tuig, wa mangid ka ng kapangalawat, whatever reason, no? Pero imposible ni sa mga nagtininuod ng Katoliko. Whatever reason, dapat sa sulod sa Easter, sa Lenten, no? Easter time, sa sulod anang nga panahon, dapat nakapangalawat ka bisag kausa. Ang pagkapakyas sa pagpangalawat sa tibuok tuig, labi na sa Easter time, madungagan na pod ang imong mortal sin. It is a mortal sin. Ang dili pagpangalawat ni anang panahon na. Okay? So wala na nagpasabot mga igsuon nga ang uban mangod sa iyo pagsabot ani. O tan-awa, required ta kausa lang mga lawat sa isa ka tuig. Dili na siya gipasabot. Dili na. Ang pagpasabot ani, kung di ka kapangalawat man lang at least once niining panahon na, madungagan ang imong mortal nga sala. Okay. Deliberately neglecting to receive Holy Communion in either of these instances would be a grave sin. Ngano man, nganong kinahanglan magita mga lawat? Because the Eucharist is our food. Di manginita mo sugot kung wala tay snacks. No, natay merienda sa buntag, natay merienda sa udto, tungod kay gutom na may gyud inores. Ang ato pa kang kalag pagutuman nato. That is the food of our soul. Wala na gisugo sa atong Ginoo tungod lang kay requirement lang. Iyan ang gisugo, ikabalo siya, kaayuhan nato na. Dili ta ka-survive kung wala na. The Holy Eucharist is garantiya nato ni para sa atong kalipay dito sa langit. Garantiya nato ni para masigurado nga kita maluwas. Ha? Holy Eucharist means salvation. Always remember that, the synonym. It is, yun siya, John chapter 6, verse 59. He who eats this bread shall live forever. Tanawa na nga promise. Ato lang ng sa uban ng mga igsuon na to, baliwala lang nila ng promise. Mubuhi ba og pulong ang Ginoo nga dili niya gituyo? Nibuhi na siya og pulong, dili na mo balik kaniya nga empty. Nibuhi na niya kay iyan ang promisa. Kung kinsa ang kaon niini nga pan, mabuhi sa walay katapusan. Imagine that. And we just take this for granted. Kanina, pangalawat ko, na marang inspiration sa ako. As I was approaching, and then to receive the Eucharist, ko, imagine every day, I witness a miracle. Wala lang ko na ako ma-realize. Ngita pa ko mga miracle, kinabuhi, walay miracle. But every day pala, I am witnessing a miracle. Jesus Christ, I am receiving His body, His blood, soul, divinity. Every day. It's a miracle. No? So, unsa kadaghan nga grasya ang atong madawat kada Holy Eucharist? No? How much grace can I expect when I receive Holy Communion? Unsa kadaghan? Actually, ingon sila, usa kuno ka sacred host, Holy Eucharist imong madawat. Ang grasya niya
unlimited. Nga na, unlimited. Tibok dagat nga grasya. Unlimited. Infinite. Nga isa lang igo na makapasanto sa usa ka tawo. Imagine. It is enough to make a person a saint. Nga may kag, pila naman ko katuig pangalawat. Wa magyapon ko'y batasan. Mora magyapon ko na usab. Ano man. Actually, tinuod ka na, the grace that comes from the Holy Eucharist is infinite. No? Walay kinutuban. Pero magdepende siya sa atong individual capacity. Kung giunsa nimo pagmahal ang Santos nga Misa, giunsa nimo pagmahal ang Ginoo, unsa ka abli ang imong kasing-kasing, unsa ka ka-focus sa prayer, kay diha magdepende. Walay problema sa supply. Ang problema sa nagdawat. Amen? Kung nisulod ka sa simbahan, nagdepende ang atong container sa atong heart. Na ay nisulod sa simbahan, tunga sa galon, usa ka galon, duha ka galon, naapoy usa ka tasa, usa ka kutsarita, ang depende. So bisag unsa kadaghan sa tubig, kung ang sudlanan nimo gamay, mura gina imong madawat. Okay? Mura gina siya imong madawat. Depende kung unsa nimo kahigugma. Walay labot nga gamay na imong sudlanan. So, kung ang imong sudlanan, sample isa ka garapon nga botelya, puno na sa Ginoo. Pero way labot nga gamay na, ang uban tag isa ka swimming pool. Ang uban usa ka garapon. Way labot nga gamay na, naapag sulod. Naisulod nga balas, naisulod nga bato, naisulod nga mga pebbles. So nisamot ka gamay ang masulod nga grasya. Unsa man ang mga balas, bato nga nagkasulod diha? No? Only God knows what is the top capacity for grace for individual. But we all can be sure that none of us has reached his top capacity. Wa pag nakadawat na to nga napuno ginato atong sudlanan. Nga naman, because daghan tang ipang sulod. Kung ato unta nang mahabwa ang mga sulod, nga mga impurity sa atong heart, mapuno gid ang atong sudlanan. No? Unsa man nga mga obstacles nga naga-clutter sa atong heart, kanang mga ginagmay natong chismis, kanang naabi ako'y chisem issue nga mga nindot, unsa man na. Ngayon na. Sige, so, attachment nato sa mga venial sin, isa na nga makapasulod. Tapos kung naata sa misa, napatay mga gihuptan ng mga kadumot, kasako sa usa ka tawo, atong bana, atong asawa, atong igsoon, mother-in-law, sister-in-law, pariente, trabahante, boss, para diha. Natay mga hinanakit, mga sa isa pagid na siya. No? A continuing grudge, perhaps against the boss, alcoholic intemperance, short of drunkenness, gossip, ismales. So, isa pa gina nga makapawikin, makapasulod sa atong sudanan. So, after sa mga venial sins nato, naapagyod ang atong love sa Ginoo nga taphaw. Taphaw ang atong love sa atong pagkatapulan magampo, no, sa atong morning prayer, taphaw sa atong evening prayer. Lord, thank you for everything. Lord, sorry for everything. Lord, give me everything. Tapos na. Taphaw. So sa atong gugma sa Ginoo, no? O ang ato pag yung pagka taphaw nga gugma sa atong isig katao, reluctance. Kita ba tanan ganahan mo tabang? Sa may di ganahan mo tabang. Dili ra gyud mag-usoy nga ganahan ta ko mo tabang pero kapoy mo adto pa ko diha. Na maisturbo ang akong schedule. Kakapoy mo inconvenient para nako. Lisod man. Di na lang mo tabang. O mo tabang ta kanang ang tabang tataman lang sa kanang inconvenient para sa tuwa.
Pero, tanawa tong example, no? We are all guilty of that. Example atong Good Samaritan. Ang pagtabang atong usa ka Samaritanon, naisturbo gid ang iyang schedule. Niadto gid siya sa hotel, giubanan gid niya, ano ba? Mao na example nga gihatag ni Jesus ato nga maisturbo gid atong schedule sa pagtabang. Kung naapay kulang, ay kwarta tingnan lang ko, ilista lang sa ko, kay bayaran pa ginako na balik na ko kay naapa ko ikan. So, nga na. Pero nindot po tong example ni Jesus, no? Kay, sige, bilin ako, kay kwarta, mulakaw sa ko, kay na ako'y kabilinggan, kung kulang pa gid na, bayaran ta ka. Wala gihi example dito nga, nag-atangi siya di sa katuig, no? Pwede po kang ubiya, no? Gamito po niyo yung utok. Okay. So, naapagyod kaning mga ang atong pagka-irritable, no? Impatience, bukal itong dugo, ang labi ng kwan. Pero sukod nga nakakatuon ko sa teaching about redemptive suffering, yan ang mga pila nga sa grocery, sa Gaisano, taas kayo, or pila sa Jollibee. So una, kaya, buto-buto na ka, pero gayan, kung makasabot na ka, Lord, I offer this cross. No? Yung pila karon Lord, pray, panahon sa pag-pray, traffic, Lord, I offer this. Inconvenience, kalisod. Hinining ang mga kalisod. Sa unang awa pagkakabalo, buisit, tanan nga mga pila. Pero karon pwede na nimo ma-offer sa Ginoo ang mga kalisod. Mas nanay value ang kalisod. Mga childish conceit, no? Believe kay kasi mong kagalingon kanunay, ikaw lay the best kanunay. Okay? So, kana magpuno-puno. So, ang gamay, kada pangalawat nimo, gamay na lang kay imong grasya madawat. Kay, way labot gamay na imong sudlanan, na sudlan pa gid sa mga uban-uban, no? So, what can we do? We have to try hard. We just try a little harder, and ayaw og surrender. Mayon ka, dugay na kag sige pangalawat, pero maorag yapon ko, no. Wa lang ka kabalo. Lahi na ikaw sa una og karon. Kada pangalawat nimo naagyoy effect. Naagyoy epekto. Ang nakanindot ani, because every communion that you make, ang mga obstacles magkahinay-hinay og kawala, magkahinay-hinay nimo kadaog. Pareho sa kumpisal. Kada kumpisal nimo nagkahinay og kahuyang ang yawa. Because mura na siya ang communion, murag batong gipatong. One Holy Communion builds upon another. Don't lose hope. Actually, pwede ko no ta i-transform sa Ginoo isa ka makasasala og santos diretso, pwede. Iyan na kagamhanan ng Ginoo, pero wala na, dili nga na ang style sa Ginoo. Ang style niya para sama sa isa ka kahoy nga gamay pa hanto nagtubo dinangko nga naman. Ang change nga makita nato sa atong kinaiya is hardly perceptible. Halos dili nato mabantayan. Ay ngani na day ko. Hinay-hinay nga naman para ang atong pride. Because kay kung galiton niya, kung buta na rin ka, ang tendency niya we will become proud, no? Normally, God permits that the growth in sanctity will be an organic growth, gradual, steady, hardly perceptible. One grace builds upon another. Hinay-hinay lang. So, it entails a good preparation, no? So, ang intention, unsa man tong intention nga atong isulti? Ang intention, mo receive ka sa Holy Communion because you love God. Or because you need it. Pwede na madawat na siya. Pero never receive the Holy Communion kaya uban nagpila mo, pila po ko. Or gusto ka magpakita-kita. That is unworthy. Ang right intention because you love God, or you want to be united with God, or it will help you in your salvation, it will build you, it will give you strength
toward of temptations. Mao na yung mga examples sa mga worthy reasons, intention for Eucharist. Pag humana tog Eucharist, Holy Communion, ang pinakuno kanindot unta nga buhaton nato thanksgiving prayer. So, muna, nagbalon po kong prayer na ako dire. Pag human sa Holy Communion, magbasa dayon ko. So, ang isulti dire, thanksgiving after communion. O, depende na sa inyo, pero ang i-advise dire sa libro ni Father Leo XIII is 15 minutes of thanksgiving after Holy Communion. Kung wala kayo mga kabilinggan, kakulian. Meaning, bisag human ng misa, napakadiha ko, no? Depende na sa inyo, ha? Advice lang niya na, no? 15 minutes of thanksgiving after Holy Communion should be our habit. So, bindot siya nga habit nga itong mahimo daw. Thanksgiving. Pasalamat ka nga imong nadawat ang lawas sa dugo ni Kristo. Mag-meditate ka, no? So, it means a brave asking of the question, Lord, what do you want me to do? So, pangutana ka, Lord, say gusto nimo buhaton ako karon nga ako nakadawat na kadimo. So, kung mas nindot pa gyud, hulaton nimo ang tubag. Okay. So, mangutana ko na sahay, dapat unsa nakabalaan kung sa sige na pila na ko katuig nga pangalawat, dapat unsa na ko kabalaan karon? Dili daw na mao nga pangutana. Ang sakto ko nga pangutana, unsa na lang ko kamaot karon kung wa ko nangalawat? Unsa na ko karon kadautan? No? Kung dili tungod sa akong mga pangalawat. Okay. So, mga words of wisdom ni Saint Padre Pio. Ingon siya, it would be easier for the world to survive without the sun than to do without holy masses. Imagine, kabalo ba mo nga kung ang sun mapalong, automatic ang earth ma-freeze, patay tatanan. Kanang sun, maguba, mubuto na, patay ang earth. Pero, bisan walay sun, masayon pa kuno makasurvive ang earth, bisag walay sun, kumpara sa walay santos nga misa. Kabalo mo, unsay nagahupot karon sa kalibutan, nga nung gabarog pang kalibutan, ang santos nga misa nga ginaselebrate all over the world. Patay ang kalibutan, hagba, tunaw, kung walay santos nga misa. Og niingon si Saint Padre Pio, kung kabalo lang kuno ang mga katawhan sa unsay kahulugan sa misa, unsay tinuod nga kahulugan sa misa, kung kabalo nakasabot lang kuno ang mga tao, na nanginahanglan kuno tag pulis para mubantay sa pultahan sa simbahan, para kontrolon ang kadaghanon nga mosulod. Kay ang tao, kung kabalo lang gyud sila, makita lang gyud nila ang bilis sa misa, mudugok gyud. O, isa pa, wala na ako malista din, ingon si Padre Pio. Kung kabalo lang kuno kita, tagaan lang kuno kita og gift, nga makita nato ang value sa misa, nga naa sa altar, nga makita nato ang spiritual reality, imo kunong isugal ang imong kinabuhi para lang maka-attend bisag usa ka misa. Bisan pag-unsa ka peligro gubat diha, mangawat gyud ka og panahon para lang makasimba, kung nakasabot lang gyud kuno ka ang spiritual nga power nga kahitabo kada misa. No? So yan na. And then it is just taken for granted by our brothers and sisters, especially different nga mga sikta. Okay? So, really sa kitataman. So, meet kita January na. No?